karon mga kapuso ang mga imnonon sama sa frap ug uban pang mga coffee drinks. Apan lahi ra kining usa ka cafe tungod kay gawa sa mga imnonon nga ilang dalit, mamahimo pud nimong i-print ang imong selfie. Kung giunsa kini pagbuhat atong sayran pinaagi ni ining report. Usa sa gipangita sa uban karon mao ang hilom ug hayahay nga espasyo. Mao nga manood sila og cafe kay gawas nga gamay ra ang tawo, makapili ka og imnonon ug mga desserts samtang nagpalipas sa oras. Apan lahi ra kining usa ka cafe sa may F. Cabahog Street, Dakbayan sa Subo. Tungod kay bida nila ang ilang gitawag nga selfie sino. Usa kini ka imnonon nga pwede kang mubutang sa imong selfie o picture. Mupili lang ka sa hulagway sa imong gusto unya i-print kini pinaagi sa edible ink o coffee printer. Usually, mga selfie nila, mga pictures, mas nindot ang portraits. Yun. Kay mas nindot diri sa whole picture. Ang mga imnonon anaa lang sa 125 ngadto sa 190 pesos o kung ganahan ka nga mubutang sa imong hulagway, magpuno ka og 5 pesos. Their pastries are really good. Also their coffee. Ang orderon nga mga drinks, pwede kaayong parisan sa ilang mga bestseller nga pagkaon. Sa maong cafe, anaasay virtual reality room o laing espasyo alang sa mga magbarkada. Uban ni Lian Singkulan ug Renante Quinones, Cecil Kibod Castro, Balitang Bisdak.